karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Mong ayaw ninyo si Piota sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Mong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Naapang sakyanan ni James na sa ato pa. Wa siya mo biya sa apartment ni Laura. Pabutan mo siya mo gawas. O inikawas ni mo. Mamatay ka na gyud, James. Dili man ko makasayon-sayon sa paggamit sa akong gahom din aron sa pagpatay ni mo, James. Pues, kini na lang pistola ang akong ipatay ni mo. Babag ka sa kontinguhan gugma ni Laura. Bahalag masuko na ako si Laura. Patyon tagyod ka. Gisakitan ko nga ana diha sa sud sa apartment ni Laura ang mortal kong kaaway. Ang mortal kong karibal sa gugma. Kinahanglang mapapas ka nining kalibutan na, James. Di apa. Nga. Ay, ikaw ha? Imugig kong imong bata nga way buot. Ayaw nagugkugong ita. Sige na, mahal. Busog na lagi ko. Ayaw kugkog tutokig sama, ana. Di ba tingali ka mahilis? Bisan ako sa kadlaw ko mututok ni mo. Oh, nga naman ka. May kalit nagugkisdom lang na ako sa kumahal, ha? Nahinumdum lang ko ni. James? Laura, pakisamahan nga ako si James. O abi mo, murag dili kay karon lang ni nahitabo nga gikauban ko ikaw. Ingon sa kaniya ato ko kining gibuhat. Ang paghungit sa pagkaon, ang pagpakatawa, o ang pag-am-am ni mo, Laura. Unsay? Unsay but mong ipasabot nga ikaw si James? Oh, dili mahimong ikaw mao si James. Oh, kunwa ko pa unta makita ang patayng lawas sa akong bana. Tingali, pero nakita ko ang patayng lawas ni James ug amo nang nalubong. Ngano, wa ka baday mahibaw kung kinsa kang tinuray? Kung unsay imong pagkatao? Ha? Good morning, Mami Laura. Good morning, Daddy Jeff. Pwede lang mutawag ko ni mo, Daddy Jeff? Francel. Pwede na ko namang tawag ko ng Daddy Jeff. Oh, Yay! Yay! Abi man ako kinsang managtian nyo na nagkisaw-kisaw sa sayong kabuntago linis kusina. Oy, kamo man di ay ne. Kumplito na tagbalik. Kumplito na sad. Nanakoy Mami. Una sa ko'y Daddy. Mura na magwa-mawa akong Daddy James. Kay si Daddy Jeff, press magdown ni Daddy James. Malipayon kay si Francel, Laura. kining Francil, sige na. Kaligo na, baby. Tingalig malate ka na sa school. Iyato na ito ang bata sa eskwelahan, Laura. Kitang duha ang matol. Yes! Si Mami ug Daddy ang motod na ako sa school. Wa pagin mo gawas ang ganahan nga, James. Ug akong sudlon sa apartment, may makakita na akong mga tao ug makapanawag na sab og mga pulis. Aw, hinoon, dali rang paumumon ang ubang mga pulis ug sabi. Abli na ang gate dong, Jeff. Pwede na mo Ana, dong. mugawas ang sakyanan ni James. Karon, mugawas ako rin sa akong auto. Duulon ko si James ug pusilon. Animal, buisit, litob. May mga bantay nga nagrubing din sa village. Buisit! Makalakot. Ito na. Nagkabiya na ang sakyanan. Panuway! Mami, naibaw na ba ang tanan namong teacher?
Nga unsa, Francil? Nga wa mamatay akong Daddy James. Unsa? Oh, Francel, ako na yung pasabot ni mami. Ngano ba? Ako ano ko, sa dihang niyadto ko sa eskwela ni Francel. Dati nga ang mga teachers dito, nga na ako. Huwag mo ilang pagtuo nga, ako gid si James. Nagpangutanan sila nga, ngano ko nung nagkabalita sila nga namatay ang ama ni Francel, nga mao ako. Og unya? Ako silang ginang nga dili tinuod ang ilang nabalitaan. Nga buhi ko, o wa matay. Ako si James. Ha? Mao nga kung dunay mga taana diha nimo bahay na ako. Ingnan mo akong matay. I mean, wa mamatay si James. Ipatuotan ng tanan nga anak ko gyud kadto kay si Francel. Igon sa dili ra nako iglain ng bata, Laura. Salamat nga may pagbati ka sa akong anak. Og hinaot pa. Kung simba ko magkinaunsa, dili mo pasagdan si Francil. Laura. Kay baon na kog asa sila paingon. Kinahanglang karong adlaw, masulbad na nga akong problema. Naswertihan kapag yun nga wa ka madayon ni sa pagkamatay sa dihang gipalabay ko ikaw sa lao di Okto. Kung wa pa mangilabot si Kupit, kung wa pa kaniya luwas sa James, wa naong tako'y problema karon. Oh, na, nisod sila sa gate sa giskwelahan sa bata. Gusto, maokinin nga kung buhaton. Anhelang ko mo parking layo sa gate sa eskwelahan. Makita ko kung magawa sila pagbalik. Karon ka nalang adlaw, James. Haring Aqualos! Haring Aqualos, hain ka! Ablihi kinigibilangguan mo na ako! Ngano giingon ko ni mo ini, Haring Aqualos! Kamu ganiya din sa palibot. Ablihi ko ninyo! Kinahanglang maadto ko na yan si James aron mailog ko siya ni Laura! Ablihi ko! Wa ka ba'y tulubagon sa uban, Jeff? Wa ka ba'y pamilya? Oh, ha? Oh, nagasoda ang bata silang room. Karong taod-taod, mamaya na tanin eh. Manurita. Balik ko lang yan ato ang ato anak. Oh, noon saan ka? Ingon sa may gikagulan ka. Ngano ba, ha? Mangutan ako nimo. Wa ka ba'y asawa ug mga anak? Tingalig may kabilinggan ka sa imong kinabuhi. May tulubagon ka na sa uban. Kundo naman, sultihi ko sa matuod. Laura, Dili ko gusto nga ikaduha lang ko sa imong kinabuhi. Dili ko gustong tawgon lang ko og kabit. Tingalig mauhaw lang ko og ang ako anak. Sakitan lang ko. Mas maayo nang karon pa lang. Kinahanglang sultihan ko nimo kung unsay estado sa imong pagkatao. wa ko'y asawa o ganado. Tingalig nagbaka ka lang. Palihog. Sultihi ko sa matuod. Gusto kang mahibaw sa matuod. Oh, Ang matuod, Laura. Ikaw lang ang akong gigong. Wa na ilain. Wa mamakak ang akong kasing-kasing, Laura. Ug ayaw ibutang si Muna-huna na nagbaka ko nimo. I really love you. Oh, namasap ka. wa kagay kalainan ni James. Mahal ta sa ka, Jeff. O ginaot nga dili ka na idaw ka na ako sa kayunan. Di ko mawa ka nimo, Laura. Isaad ko ka na. Kadugay yung nanggawa sa duha. Kalagot kay ko nimo, James. Kanina rang nagkagot ning bag-ang ko sa kong kasuko nimo. Hapit na mapudpod ning akong mga ngipong sa pagkagot. Oh. Mauna ka ng kisakyan nila ni Laura. Musugot ka ba nga? Ako ang kining
Naunsa? Nga, ara na lang mo mupuyo sa akong gibangan nga bahay. Kana, kung musugot ka, Ha? gusto ko magpakasalta sumabot, Laura. Dili pa ko andam. Nga naman, Mahadlo kong madamay ka. si Aki ba ang imong ikadlukan? Wa siya labot ni mo. Dili siya makapaghilabot ato. Isog kayo si Aki. Mapugsanon kayo sa siyang gugma. Ug dili ko gustong mapasakitan kanya pag-usap. Wa siya pa naghanang mapasakit sa lalaki mo paduog ka nako. Ug dili ko gustong mausap pa ang nahitabo ni mo gahapon. Wa ko mahadlok niya. Dili ko siya sibugan kung magkinaon sa panggaling. Jeff, karon nga may relasyon ta. Dili ko gustong malayo ka kanako. Apan dili sa mahimo. Tungod kay mamaligro ang imong kinabuhi tungod nako. Ang mas mayo pa. Dili ka una magpaduol ako. Dili lang una ta makita. Dili ko musugot lang. May relasyon na. Dili kinahanglang mahadlok na niya. Kinahanglang musabot siya. Kinahanglang iyang dawaton nga kita ang nagkahinig ug maay. Siya ang anging musabot ato. At tubangon ko siya. Ako siya pasabton. Dili siya makamaong sabot. Nahibaw na ko sa kinaya. Kawas nimo, dunan na siya taong napasakitan. Tungod kay gatuo siya nga nakagusto kinin ako. Basta, dili ko mo palayo nimo. Bahala siya kung siya iyang buhaton ako. Andamon ko lang akong kagalingon. Aron suklan siya. Kung mahimo, pagkamatyan ko nga akong gugma kanimo, Laura. Ayaw pagsulti ni Ana, Jeff. Dili na ko buot nga may dautan pang mahitabo sa lalaki nga akong gimahal. Si Aki ka nang nagsunod nato. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!